Maumod ka na. Hindi ka taas. Oh, nagkanay mo eh. Nilaya, dok-dok bro, kayo. Kahit ng kuya. No! Ano dito tan-aon? Dako mo yan. Ano, anak so? Putol ka na kaya. Bunal. Ha? Ito ka sa barito, harap. Dako na yun? Hi, Mike Son, maayong buntag. Nibong sa mga chano. Nibong ang mga chano, Mike Son, anong dikay kong tabi. So, maayong buntag, Mike Son, karon day adlaw Merkules. Adlaw Merkules. Absensya kay sa unahong Mike Son, kay haggard kayo. Gikan pa mi namukaw sa anak sa mong sa kaigsuon. O karon day adlaw Merkules, nagtukod na mi og temporary nga tigumanan mga igsuon nga temporary nga dayon nya nagkuan mi mga igsuon ato niaging Domingo wala ko ka vlog ako ra to siyang ako ra gibidyuhan nya nakabarog na tungod kay nagkahugpong pod ang mga syanog deacons mga igsuon nya ako ipakita ninyo kay karon mag-atop na sila. Oo, mao na na mga igsuon asa ni kuya ka oh? Nagkuan na ang ubang mga ansano, murag wala pa ni anhi kay naay mga something pod nga mga problema sa ilang panimalay niya. Si Kulpul unya nagtungtong. Babay pa. Oh, nasa si Brad, tagiya sa yuta. Si Brad. Naghimo po sila sa ilang balay, ilang mansion. So, mani Mike Son, dire ramon tigumanan. Tungod sa tabang sa Ginoo Mike Son, natukod dyan ni ang amang tigumanan. Noy, may buntag. Na akong bana ay nasa tumoy. Siya tigkuan ko no. Si kaya tonton looy taon kay wala taon kay nasa gimo sa lawas. Naninda? Aw. Nasa GM si Quenante, si Mimuling, si Romel, ug si Julius. Nya mo ni Dari Mike Son. Wala pa nakuan kay temporary lang sa ni Dari. Kung itugot sa Ginoo nga makatigom-tigom, mao ni mapapadako jud ang among tigumanan. Hi Mike Son, maayong buntag. So karon day adlaw Sabado, March 4 or 5. Ano ka ba? So karon day ako ipakita ninyo ang unsay update sa among tigumanan. Tada! So, mano na siya Mike Son. Mani ang amuang tigumanan. So, diri may magtigom Mike Son karon. So, salamat sa Ginoo bisan pag nagtrapal-trapal mi. Apan naana na mi katiguman. Mani Mike Son. Muna Mike Son, dere mi magtigom karon. Pasensya sa baboy saba kayo. Tamna nila gahapon. Ako na nilihig ko diri gahapon sad. So sila si Mama Hiling ang nagtanom ani. Mga Women's Association. Mao ni Mike Son. Salamat sa Dios nga naghugpong ang mga ansyanog mga deacons. So this is the look. Ay, pungkuan to.